No, kaya Sabi ko, kaon ta bay? Gutom na kay bay? pero mo doon kay ano ka ako. Dati sawsawan diri bay oh. Tapos, si Josie, Okay, manok. order din ng ano, sa akin din ano, address. Di ay munggos. Ano, paano? Ina-inis. Ha? Mamaya mo. Munggos, agoy kalami sa munggos. Lo, pagkuha na ni diri lo. Sa may mga pako. Ari lang. Kani pako, kani buko-buko. Ako lang ako. Oh, ko ah. Si Sarah. Buko-buko o duha ah. Ko niyo. Sakto na na. Pako, buko-buko, di apoy totoy. O, papili laman mo. Ako kay mag-una na ko kaon ninyo ha. Kay wa na nalibak na gyud ko. Eh, wa ko'y panihapon gabi man. Ako lang ko ikaw nung mga daway ate ko. Tingura ko. Ungit-ungit po di halos sintang magluto lo kay. Nangungit-ungit ra gani ko. Ungit-ungit po pa na lang siya kay pati gutom ay mga unta bay. Sa mana jin. Mga unta ninyo gutom na gyud bay oh. Manatan tani ba kay udto ra man po ko mag-rice. Sawan agoy kalami kapay munggos agoy. Nga una tanin nyo ba? Di ami diri sa balay ni Lolo. Kay mag-Bernis, maumanggi diri ang trabaho. Ang bisita. Dire pagdugay na ka nagminyo, mobisita ka sa imong amahan, kausas o sa kasimana. Pero kung bago pa kang minyo, Huwebes pa lang mobisita na ka, Sabado na ka mauli. Ibali mo tulog ka sa imong ginikanan og duha ka gabi. Parehas na mo ni mama na mga gors na kausa na lang mobisita sa kasimana. Mostly, dili tanan. Pero mostly ka na mga bagong minyo, dapat mabisita gid sa ginikanan, Huwebes pa lang. Mabisita ka Martes. Martes sa buntag, mabisita, kagabi mo uli. Na, mabisita na pagbalik, Huwebes sa gabi, hapon, buntag baron. Sabado na sa buntag mo uli, or udto. Muna dire kung ang imong agalon dire, bagong minyo na yung mga bata, sige yung mong pamasanan ng mga bag. Sige pasan. Ika Martes, magpasan og mga bag. Ika Huwebes, pasan na pug bag. Sabado, uli, pasan na pug bag. Sige pangaryada, basta bata, imong trabaho diri. Pero imong amo, pares na mo na idara na. Ang kausala sa usa ka semana mo bisita. Pero mo lagi magdaghan pag balon pag pagkaon. Kani raman among nanay kung bulaag may diri kay magbalon man gyud mi. Kini sila maglaag sa balay wa may mga balon. Kaya gusto mo siya magnanay ka ng dagan. Mao lagi. Di kani pud akong amahan di sad mo kaon anang kuan uban dihang pagkaon iyang kaonon kani ra sa balay. Ang mga pilian man ang mga food. Pero mo adto na sa balay mga manatanan. Di man mo magdala. Kami mula abiraran daghan ang bitbit. Ginoo ko peting hangaka in taon peting. Ang hugas pa ko ditong taman lang dagan-dagan. Wa na man ganit kahugas ni sa atong tunga. Kay halang dinagan, sus tanawa lang guna ninyo akong kinabuhi diha o nagkuan man ko nag-live man ko diha sa FB. Isa na trade. Atang nakaumpag bako. Ugma lang bayad. Gibudak Jin.
Mukasaot na karon? Kasaot na karon din, di pa ka mukasaot. Sige, budak da. Mga unta ninyo, oy, wala siya, wala. Unsa man ka din na dayon, wa kay plano dihang munaop. Kay birahon ti ka diha. Gabi pa ka diha ha. Mana mo siis diha sa ubos? Kasi na gusto magsiis diha sa ubos. Pagpuli laman mo ni dayon. Ngaon tanin yung mga bay, kumusta naman yung taon mo diri bay? Oy, nating gisin sa kigol bay, gutom na kaibay. Maghuwatag na human kaning agalon ng kaon, wa na mga libat na ta. Nya mulis karti tag kaon na to ah. Mintas na time. Lo, mapuyog ka na mo gawas patrolo? Oo, manangit ko. Panangin lo, mapuyog ta kay mo. Ano, uli na sarang he. Mandis ko ta. Ah, bisag mo apas lang gud mo. Basta makawala sa gawas. Unsa tayo hindi ka makawanan eh. Ha? Basta yung manugawa. Alas 9. Jis, una na. Ako tanawag na kasi Bukod na siguro mo kay mag-order na siya. gani bukod na jud mo anak kay Driver. gani wa may problema kanya man tagaman niya ho. Kami ani mambaklay pa mi. Ambot ano siya na mabot lang taga-maniho nag-apura o palimpyo dito sa kwartos taga-maniho pating panaga na mo sarag na ilalig kinoskos dito. Nya hanto don wagi hapon abot yung taga-maniho pistol ang karaan lagi. Ay sos, ambot lang dilo nag sa labad among ulong tinudlo kay di mi makasinabot kay di kabaw mo English. Gamay ra pug kay Arabic na man sa. Man sige mig pangarate. Di action. First timer. First timer siya. Unsa na siya? India. Yeah. First timer? Piting li sura tudloan eh. Na sara ang labad ang ulo. Ikaw natundo? Di ah. Sila hay labad king ulo. Nga mga istorya min duha mo sila mami pangatawa kay di po ko kasabot niya. Siya po di po kasabot nako. Bahala ka diha oy. Priya yangan. Kaya ito naman siya kailangan ng kuha na dito. Ah? Kailangan din. Siya yung ano. Tawanan kayo. Yate din no? Den advertise ang daog no? Pwede wala. Ang daog i-advertise ang pildi wala. Ikalimtan. Kalimtan sa hilom. Saan mo pa ako nito siya? Basin gato pa niya si ate. Para ba ito ang bilya kailangan bibili? Hmm? Ano nga?
Mana mo sa inyong mga live? Wala, alas 3:14 na. Ito Manilo, mas boss, di ay? Gapon? Tikman mo, sabi ni mama mo na Ay, kiki. Oo nga naman. kuha ko na yung boto ng nanay. Sige daw. Pali ko kutsara. Silawan ako. Nakuha na nimo ang luto sa iyang inahan? Mau ba? Okay kayo. Pwede na lo. May ni Okis lolo anang bukas dahil man. Lolo. Kaon na siya sa bugas nga. Pangag naman siya. Di balainan man ninyo siya ka nang humukumok. Okay na lo, kusinira na gyud ka lo. Dildiho na nimo yung mga maestra. Napay pa ko, ipikas ni Sarah. Nako na kaon na. Ipari ko kubos uta na. Kalami na lamang sa munggos. Ano man yung gidahon? Tinangkong? Kamunggay? Wow, kalami. Sarap ng munggos, Sarah. Kamay malunggay pala yan. Sino dudo munggo ikaw? Magkamay, masarap magkamay. Tapos yung ginataan, magtikim tayo. Ito sasawan mo. Ito sasawan. Ang dami natin ulam ha. Sarah, pakisuyo mo nga akong sandok dyan sa pasayan ni, Jello? Ha? Yan, pasayan, ginataan daw. Tikman. Bigyan mo akong isang piraso, dalawa. Dalawang ulo. Ano Ulo lang to eh. Ulo yung iba. Ulo. Sige, thank you. Tama na. Ako, wala naman. Ano yung dahon dyan? Alugbati? Ay, ang swerte naman ni Ate Mary siya makakuha. Ay, talaga? Isa lang ang laman dyan? Kunti lang yan. Nilagay niya. Sige na, okay. O sige na, hati na tayo dito, ma'am. Okay lang. Oh, yun. Yan, Sa jail. Thank you. Parang namaling naman. Ay, kabo. Sorry. Jello, ikaw din. Next to the line. Baba naman ang kuwang ko. Ay, dyan. Bakit hindi naman sa'yo ang kuwang dito? Mangaon ta ninyo diha mga bay, sa nangaon na mo diha. Kung maglalaro ng magkano, kaya siguro kain na yung mga 4 or quarter to 4. Ano? Bay, pagkatapos mo kumain, patrid ako 10K. Atay na. Mutid kag 10K sa kuha, mag-end na putas tong live. Karot? Kaya akong coins nasa kuam. Nasa agent. Akong coins nasa kong agency wa na ko gihurot og kuan, palod sa kuha. Ako siyang ilod ha. Hindi. Okra to na. Ano na? Okra, ba't ano nangyari? Hindi. Okra. Okra tsaka alugbati. Bakit ang sarap? Asa mo galugbati? Asa silingan? Taas. Kada naitanong mo dito. Wow. May kamatis na, basa ka pa lang. Pahingi naman ako ng ng singan ani tangkay Sara, yung itatanim ba? Hindi ka kalkilan doon. Saan kayo nakabili ng alugbati? Magtanim tayo sa kaang. Yung nabungay yung tinanim ni Ate Rambi. Wala na. Rice pa more. Naman Genie. Na Genie dire. Yung daw bilhin niya doon sa iPhone. 10K ba? O na po na pati di. Wala dire. Sinasabi. Ipakadalhin sa akin.
Bayo, lisaon siya ako. Ako niya. Patrid po ka? Tapos, ano lang na, parang bibigyan siya ng pera ba? Sino? Si ano lang. Parang pa. Yung sa iPhone, kasi yung dami. Hmm. Hindi yung diagnose. Kain ka yun. Thank you, thank you. Babayaran siya. Salamat, salamat nga ba? Merci. Ininom ko to. Teacher. Sa ngayon kami pang tulo, ang uban wa pa kahiring-hiring na nga nami. Okay, bye. Thank you for watching.